Gidangop na unta ngadto sa barangay ang sitwasyon sa koral sa subdivision nga gikabalak-an sa mga residente nga matumpag ngadto sa kabalayan apan matud pa sa mga reklamante. Wala kini mahatagi og aksyon og solusyon sa barangay. Si Tatay Camilo Capadizo Gerundio, taga Barangay Kasili sa lungsod sa Consolacion, Cebu, midangop sa Brigada Action Center aron sa pagpamasin nga mahatagan og solusyon ang ilang kahimtang. Dugang ni Gerundio nga nabalaka siya sa mga haligi sa habog nga konkretong koral sa subdivision nga anaa duol sa iyang pinoyanan base sa paghulagway sa maong senior citizen o residente sa dapit nga nagbahirig na ang koral. Gani inanay na nga tipak ang haligi og hollow blocks nini. Matud pa nabalaka sila labi na kung panahon sa ting-uwan nga mudahili ang yuta nga malakip ang koral sa maong subdivision. Ang Brigada Action Center padayon pa nga misubay sa maong reklamo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.